Ang pagpugong sa kaugalingon. Ang kasuko nga dili makatarunganon, dili gayud maayo, kay magdala kini kanimo ngadto sa imong kapakyasan, pagpailob o pagpaabot sa hustong panahon, ug unya moabot kanimo ang kalipay, pagpakahilom hangtod sa husto nga panahon sa pagsulti ug makabaton ikaw og dungog sa pagkamaalamon. Ang kaalam o pagtahod sa Dios. Ang bahandi sa kaalam mao ang mga makinaadmanon nga panultihon, apan ang mga makasasala walay laing buhat gawas sa pagpangyamid sa mga butang nga Diosnon. Kun buot ikaw nga mahimong maalamon, tumana ang mga sugo sa Ginoo ug hatagan ikaw niya og kaalam. Ang paghahadlok sa Ginoo maoy kaalam ug usa ka edukasyon na mismo. Mahimuot siya diha sa pagkamatinumanon o pagkamapaubsanon. Padayon sa pagbaton og kahadlok sa Ginoo ug himua kini sa tibuok nimong kasing-kasing. Pagmatngon mahitungod sa imong isulti ug ayaw pagpakaron ingnon. Ayaw pagginarbuso kay tingali unyag masugama ka ug maulawan. Ang Ginoo magpadayag sa imong mga tinaguan ug maghimo kanimong ubos atubangan sa tanan didto sa sinagoga tungod kay wala kamo adto didto uban sa pagtahod sa Ginoo kundili sa pagpakaaron ingnon. Ang pagkamatinumanon ngadto sa Dios. Anak, kun mag-alagad ikaw sa Ginoo, pangandam alang sa mga higayon nga pagasulayan ka, pagbuhat sa kinasingkasing ug sa tininuod, pagbaton sa kabugnaw kun moabot ang mga kasamok, pabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya o pasidunggan ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Dawata bisan unsa ang mahitabo kanimo. Bisan kung pakaulawan ka, pagpailob. Ang bulawan, sulayan, pinaagi sa kalayo, ug ang kinaiya sa tawo, sulayan, diha sa hudno sa mga kaulawan. Salig sa Ginoo, ug tabangan ikaw niya. Pagkinabuhi nga matarong diha sa iyang dalan, ug ibutang ang imong paglaom diha kaniya. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, paabuta ang iyang kaluoy. Ayaw kamo pagtalikod kaniya, kay masukamod kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, salig kaniya ug sa walay duha-duha, gantihan kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, pagpaabot sa iyang mga panalangin, sa kaluoy ug sa kalipay nga walay katapusan. Hunahunaa ang mga katigulangan ug palandunga kini. Aduna ba'y gibiyaan sa Ginoo kanila nga naglaom kaniya? Aduna ba'y gitalikdan sa Ginoo kanila nga sa kanunay nagtahod kaniya? Aduna ba'y wala tagda sa Ginoo kanila nga nagampo kaniya? Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Nagpasaylo siya sa atong mga sala ug nagamping siya kanato sa panahon sa mga kalisdanan. Apan sila nga nawad-an sa pagsalig, nagpadulong sa kapildihan. Kamong tanan nga makasasala, nga buot maglakaw sa duha ka dalan. Ang kapakyasan sa walay duha-duha,
Moabot kanila nga nawad-an sa ilang kaisog. Wala sila'y pagtuo, busa wala sila'y panalipod. Ang katalagman sa walay duha-duha, moabot gayud kanila nga wala na mulahutay. Unsa may ilang buhaton, kun ang Ginoo moabot na aron paghukom kanila. Sila nga mahadlokon sa Ginoo, dili magsupak sa iyang mga kasuguan. Sila nga nahigugma kaniya, magkinabuhi, sumala sa iyang gusto. Sila nga mahadlokon ug mahigugmaon sa Ginoo, maningkamot sa pagpahimuot kaniya, ug magmatngon sa pagtuman sa balaod. Sila nga mahadlokon sa Ginoo, sa kanunay andam sa pag-alagad kaniya. Magpaubos sila atubangan kaniya ug moingon, among isalig ang among kaugmaon diha sa mga kamot sa Ginoo, dili diha sa mga kamot sa mga tawo, kay ang kaluoy sa Ginoo sama kadako sa iyang kahalangdon.